niya sama sa napulo ka birhen nagpaabot ba no? Doon na magitay paabot nga panahon. Mo ni mga taknaa karon padayon jud mo. Mo ni sa kabutang na akong padayag sa inyo. Nga din kining pulong karon ako bisan na sa ako ang kinabuhi gani. Wala namang takoy dapat or wala na takoy iwali. Nahuddan ako gwali. Sige kung study bang kung saan naman eh. Dalaygo ng Ginoo nga siya nagatudlo pa nako. Aduna ko testimonyo ninyo nga din ang Ginoo gyud ako gyud gi saligan karon bahalag nga unsa ng mga tao diya basta kung salig ng sa Ginoo. Kay dunay nahitabo may aging simana lang na din. Nalibog na ko sa kuy wali ko Lord sa mga kuy wali wa nagyud kuy wali ini sa inyo abaw sa pamo kuy wali ninyo. Kasi ibalik na ko mingo mo balik-balik. O bitaw tong niabot ang panahon nga din tumiaging Lunes. Siyempre nagtrabaho man mi dito sa Kalina. Ako dito tumunyo ninyo at tungod kay ang Ginoo gayud buhay ug tinuod sa akong kinabuhi. Kay di man ingon nga gitistingan akong Ginoo kay masuko man gunang Ginoo tistingan siya. Dapat tuhuan jud siya. Manang ning kulor dili ni testing ako. Kung dili kung unsa lang imo kabubuton kay ni santok sa akong una-una nga din nag-study man ko asa may labaw Lord kaibog og desire kanang lust or desire, di ba? Doon naman tay desire, di ba? Doon na tay gusto. Pero dili nang kaibog nga atong gusto. Ang last, kanang kaibog, lain na kaysa desire. Ang last, diri sa Bible, gibadlong na sa Ginoo. Kay unod nun man na. Pero ang desire, although ka na unod nun, pero ayaw gyud na ingnon nimo nga gusto nimo. I-desire lang. Manang giingon nga ipaibalo sa Ginoo ang imong desire. Kay mao man ay giingon niya, i-grant sa Ginoo ang atong desire. Manang gingon ni David sa Matthew o sa Psalms. Sa Psalms chapter 20, the desire of your heart will be granted. Manang asamtang naglakaw mi dito, una ko mulakaw sa Kalinan kay nakatesting naman gud mi dito sa Kalinan nga bisag na ay weather kitanaw na mong weather. Ay tabog yun mo na mangutana ko sa weather ugma kay mga lakaw man ni. Mo tong pirmiro tumiaging simana pag yun. Gitanaw na mong weather, tinuod yun ang weather, di ba? Na mga gitawag og panganuron, ulan-ulan, nakaingod ko di gyud mi katrabaho ini kay uwan-uwan man gyud. Daligsik lang ba? Buntag kuno walay uwan, murag kuan lang ba, panganod lang. Nya muinit gamay adto pagkalaon na magsugo na nag-uwan hangtod sa hapon. Matong pag-abot na mo dito, nagtrabaho mi pagkahapon wa kayo mi katrabaho kay ngano man. Nag-uwan-uwan man gyud. Hangtod gyud gabi hinay mo trabaho. Wala nga di pag-uli na po namo, pagka-Lunes na po, schedule na po dato dito. Gitanaw gyapon na mong weather, mao man lang gyapon usa man daw ka semana. Mao man ginadigin mo ba usa ka semana. Di na po may katrabaho dito. Moto samtang nagpadayon may kay schedule man namo dito nga mao ni. Moto nagpray ko sa Ginoo samtang nagsakay ko. Moto ni santog sa una usa man gyud maayo Ginoo kaibog o desire. Asa man gyud ako ang buhaton desire, akong desire nga unta dili nimo ba kanang gitawag og paingon ang weather. Moto nang una gyud ko nga dili man ako kaibog Ginoo pero desire na ako kay magtrabaho ko dito kay pero obligado ko kay siyempre kinabuhi man nato na moto niabot ang panahon na nakaingon ko sa Ginoo nga testingan ta kalor pero dili ni testing ro kanang gusto lang ko sa imong gahom kung tinuod bagyog ka nga nagpugong ining kalibutan ha mo na kung nahuna kanang ang weather ba mausab nimo moto dalaygo ng Ginoo sa tinuod lang yun pag-abot na mo dito perti hinong minita murag di na hinong ganahan mo trabaho diba itong Lunes sugod o ginit babaw mo kahiring na no usahay magod kini mga tao baliwala ra mo mahitabo sa tao mo na ang Christian
Ang Kristohanon ba, baliwala lang nila unsay nitabo nga di ang Ginoo gayud tinuod nga naglihok kinitan. Siya gud ang nagbuot sa tanan. Siya ang magpauwan. Siya ang magpalandon, siya ang tanan basta siya ang giingon sa Bible, walay nahitabo diri kundi siya lang. Mo to nakaingon yung ko sa Ginoo, salamat Lord. Lipay kay ko gikan sa Lunes santod sa Martes dito minutog. Pag-abot sa balay na problema na pugod, ako kayo ko problema. Tungod kay nga naman, nauga ang ako ang pagbati sa Ginoo kay nagsigig trabaho. Abi ni mo suktihan ta mo, magwawali ko. Wala kong gingon sa Ginoo, Lord, ang imo hangyong bansa ko agasa is to preach. Preach, di ko bahala ko trabaho ko. Pero problema lang, usa makulbali Ginoo. Pag-uli na ako diri pagka Miyerkules sa kadlawon, study na ko, lingkod ko sa akong tubangan sa Bible. Hantod, nakayong yung ko, sige ko kabwagin, yung suot ako nahunang regalos nga, murag, mumakwan ko ba, mabuang mo search ko sa Bible, baka nang murag mawala ko nahuna. Pato ningon ko, Lord, sa man ako ni, di ko ka mugna kong iwali, unsa pa makong iwali, unsa pa makong ipakaon sa ila. Mo to samtang niabot ang panahon, pagka kadlawon na gyud wala na lang po kundi na lang po Lord kundi mo tagaan og iwali wa ko iwali basta mag-agad lang gyud ko sa imo kung unsa gyud mensahe nga imong ipawali nako sa ila mo to samtang nagkigda ko naglingkod ko naminaw ko doon ay gilapitan siyempre naman ko itanaw-tanawon nga mahilig ba kanang mga Brusco brother mga moms mga nana na ba lingaw lang sa ako ang kinabuhi dili gyud ingon nga gitan-aw na ako ng usang kabutang tungod kay gikinahanglan ko ng tawhana na. For example, kanang mga politiko, nangita ko mga pamaagi kay gusto ko, wala na ko nagunahunaan ng mga butang na din. Makahatag pa na ako. Ang ako alam ka nang makalingaw lang ko, ngawa ko'y buhaton. Mo to ni Santo kay gibalhin ako dito sa testingan ako ni Gwali, kanang nay magwali. Nagwali ko. Nagwali tong tao ba? Dili ko nagwali, nagsulti lang siya about ang end of the world. Okay. Siyempre, giwali niya tong Syria ang kwan, nagsulti na siya nga in time na ron. Ang katapusan ng panahon, samtang naggamit siya og pulong sa Ginoo, permirong bungat sa pulong sa Ginoo. Dito na ko nahibaw ang tama gyud Ginoo. Matong niundang ko. Matong ni Santo sa puna-huna, mao day na imong ikuwang Ginoo nga ipawali nako sa inyo. Abi mo sa iyang ipawali. Anang deceive. Deceive. Anang nalimbungan. Mo itong ningon ko, Lord, mo din nang wa ko iwali nimo. Nalimbungan ko sa trabaho. Nakuan ko ba sa trabaho ba? Murag, kini sa trabaho, ganahan man ka, di ba? Nakalimot na ka nga ikaw di magwawali. Nakalimot na ka nga din dapat ang pulong sa Ginoo. Naagit sa imong nahuna. Nalimbungan ko kay nga naman, giganahan mo kong trabaho. Murag wapo kay trabaho, kung napalay mga materialis, pagwapuhon pa yun, murag, nakaingin ko nga nalimbungan ko sa trabaho. Muna nga din, nahibaw ako nga, samtang nagbasa ko kanang deceive, kaya naman ko'y dictionary, nga Bible dictionary, akong gitanaw about deceive, daghan kayo gipangwali, din sa pulong sa Ginoo nga, niingon mismo si Jesus Christ, take heed that ye be not deceived. Pagbantay mo, nga dili mo ma-deceive, kaya nga naman, usay ma-deceive sa ato ang number one nga maka-deceive sa ato nga kanang magwawali, di ba? Ay, for many shall come in my name, ingon pa ni Jesus Christ. Nya, mo-deceive na siya og daghan. Mo itong nakabasa ko, samtang giwali to sa tao, wanang giyon tama, good, ma-deceive ang tao, good, sa mga wali. Mana hinungdan ang mga tao, gamay rin nakatultol. Kaya nga naman, na-deceive. Sa unsang pagi na-deceive, ang unang makadeceive manggod, kining wali. Limbong manggod. Ikadua makadeceive, kining kalipayan sa kalibutan. Usay, kung ato ka sa kalipayan, na-deceive na ka ng murag. Ambot pasabot pa, nalimbungan ka ba, nga nakalimot ka sa pag-imagine sa Ginoo ba. Abi nung ang tinuod nga Kristohano, ang iyang mind, manggod, present, kanunay sa Ginoo, bahalag nagliho ka sa imong gitrabaho, sa imong gikalipay, ligo-ligo ka, pero palandong ka kanunay sa Ginoo nga makaingon ka nga dili ni mao Ginoo ang ako ang tuyo nga maglipay-lipay kun dili gibuhat lang ni kay wa mamilaing buluhaton buhat man ni sa lawas pero
ang imong unahuna nangandaw nga ang Ginoo hapit na mo balik, mana ang ubang tao na deceive, manang wa kabantay sila tungod kay wa sila nagunaw na nga karong time, karong panahon na ang Ginoo hapit na mo balik. Wa po sila kaunahuna nga diin ang panahon nagkagubot na. Mabitan ng Israel gisulat diri nga wa sila kabalo sa ilang ending. Wa sila kabalo nga naiin nga mismo gisulti sila sa Ginoo, gisultihan sila nga adunay katapusan sa panahon. Nangutana gud ng mga 12 disciples sa tungunang panahon, unsa may ilhanan sa katapusan? Nya mga Christian karo wala nagunahuna kung unsay katapusan. Basta magpaabot lang kay tungod ang mga magwawali, nagwali mo paabot lang mo, total mag-rapture bitaw. Unya moingon po na magwawali, total ang Ginoo nagugmagud nato. Napay wali nga din bisan kag mamatay basta game na maampuan ka, nabautismuhan ka, langit na ka. So sa ato pa kung atong analyze yung tanan, wagi na impierno. Puro na langit kay puro man Kristiyanong tanan. Una ni ato minteryo giagi pa magsimbahan kay ngano man para malangit. So di na nata mga lagad, di na nata magtuman, dili nata mag-serve sa will of God. Pagkita na pumingon ninyo, na-deceive lang ang tao ba? Kung na pumingon ninyo, ayaw mo pagpa-deceive. Kay kaniadto para giwali na ni Moses, giingnan si Moses. Sa Ginoo nga, ingna sila nga, ayaw mo pagpa-deceive. Ingon pa sa Deuteronomy chapter 11, verse 16. Take heed to yourself that your heart be not deceived, and ye turn aside and serve other God and worship them. Ipabantay na sila itong unang panahon. Pila na ka-years hantod karon. Nga pagbantay ka mo nga dili mo madisib sa inyong kasing-kasing. Nga base unyang ubiya mo, huwag mo sa laing Diyos. Unya katong pulong nga to, mo bitaw ng sa Hebrews nag-ingon sa ilang pinulungan, the same yesterday, today, and forever. Katong pulong nga to, maulang yapon hantod karon. Gipabantay lang yapon ang tao. Ang Jeremiah chapter 4 verse 6, chapter 4 verse 10. Then he said, ingon pa ni Jeremiah, pagkakita niya sa mga Israelites, then he said, ingon pa ni Jeremiah, nag-ingon siya, Lord God, surely thou hast great deceived these people. And Jerusalem saying, ye shall have peace, whereas the sword reaches into thy souls. Into the souls. Mana yung gingon ba? Nga matod pa ni Jeremiah, o Ginoo, tinuod, imog yung gidisip ang tao. O ang Ginoo nagdisip sa tao. Gahay magugulo. Nagani din sa sulat ni Jeremiah, pag-ingon sa ni Jeremiah, niingon siya, dili may mga agiana. Ingon pa ni Jeremiah, agi mo sa dating daan katong gisulti ni Moses. Ningon pa sa adi may mga agiana, mo nang ningon si Jeremiah, sigurado gayod nga ang Ginoo gayod nagdisib sa mga tao. Nag-ilad ba nga nagpadayon sila pagpangalagad pero nalimbungan sila, gilimbungan sila sa Ginoo kay di man sila gusto. O na nga kung di mo gusto, ang Ginoo ray mulimbong ninyo sa inyong mga gitawag mingon mo nga maluwas mo sa aling adlaw pero dili day. Mingon mo nga kamuya sa Ginoo pero dili day, pero ang Ginoo day naglimbong ninyo, nagtuklod ninyo. Ang Ginoo mo ay nagpa-blind sa mga Israelites. Aron kita maluwas, aron kita makaapil. Gilimbungan ang mga iya sa Ginoo nga diin sila gireject sa Ginoo. Wa sila kabalo nga gireject sila sa Ginoo nga naman. Ang plano sa Ginoo maapil man ta. Sa tinuod lang mao na giingon sa Bible. Muna, kay nga naman sila manggod na deceive yun. Ingon pa ni Jeremiah, huwag ang Jerusalem daw, ang simbahan, ang mini Jerusalem, simbahan na saying, shall have peace. Matod pa sa mga kasimbahan, mingon, naamoy kalinaw, muna, nagsimba mo rin, naamoy kalinaw, bisan ang akong pamilya sa tinuod lang, samtang nagasimba mi. Ako bata pa ko, yapi pa ko, gidala ko sa mama, papa. Wali siya nga diin ang kalinaw, gihatag daw kanato ang Ginoo si Kristo ni ani diri aron paghatag kalinaw. Sige lagi yung paghatag kalinaw, paguli sa balay way kalinaw ang panimalay. Asa mo kitag panimalay na kalinaw be?
Wala, ako nakaangkon ko bisan sa ako panimalay atong unang panahon wa pa ko nagdot-dot sa Ginoo. Muna inungdan wa mi kabato kalinaw kay ngano man wala may mga pagtudlo. Kagubot lang kay nag-iyahay sa ilahang tanang gusto. Walay pulong nga nagbadlong. Walay knowledge. Ang pamilya imbis ang Ginoo mo nang giwali atong una nga matod pa dinhi sa Ezekiel because they have seduced my people, saying, peace, and there was no peace. One built up a wall, and others dabbed it with an temper mortal. Matod pa daw ang atong unang panahon ni Ezekiel. Ang mga katawan nag-ingon manggod, hinungdan siya. Nga din, ang mga tao, gi-seduce nila ba? Kanang meaning sa seduce, kanang deceive gyapon, gilimbungan ng gyapon. Nga ang mga katawan daw gilimbungan, giingnan sila nga adunay kalinaw. Nga wala di ay kalinaw ingon pa ni Ezekiel kay ngano man. Nagtukod sila og mga wall ba, mga koral. Unya ila pag yung gitampiran, ila pag yung giingon nga matod pa sa ilahang papangalagad atong una nga kung doon na sila kalaban ang ilahang makikaway nila ang Ginoo nya. Ngano man lagi sila mingon nga nay kalinaw niya, ngano man nagkural sila aron walay kaaway mo dasmag. Kung imo gyud basahon tanan makaingon jud ko ba nga din. Dinhi naisulat manggod nga din ingon ang Ginoo sa mga Israelites ha. Ayaw ka mo og kadlok ug ayaw mo pagkural kay ang akong depensa, ang inyong depensa kanang akong himaya. Ang mo depensa ila ang himaya sa Ginoo, kung mahimaya ang Ginoo dipinsahan gyud kaniya. Pero kung di nimo himayaon ang Ginoo, amo nang di ka dipinsahan niya. Amo nang naipulong giingon ni Jesus Christ sa John, gisulat ni John ba sa 7 man to? John chapter 7 verse 15, if ye abide in me, my words abide in you, ye shall ask what you will, it shall be done. Kanang word nga din, kanang tinuod nagpabiling kaniya, mo na ang Ginoo, mutubag yun sa tanan mo gikinahanglan. So therefore siya ang defense. Wala nga kamo, ayaw mong kadlo kung pangit na inyong balay, sa pana, basta ang Ginoo mo inyong depensa. Kung naman tayo mga kalaban, ang Ginoo atong depensa. Mabita na gisidyos ang mga tao atong unang panahon. Sige lang yung peace, pero waday peace. Gano'n man, kanang peace man God, mo na atong tunay nga life. Kung doon na kay peace of life, mo na ang blessing sa Ginoo. Mo na ang gisit sa Ginoo atong unang panahon nga ang heaven and earth is a witness nga ang Ginoo daw nag-sit of gitawag life and death. Kanang life kuno is peace. Kung naa kay life des sa Ginoo is makabaton kag kalinaw. Mo na ako nikaingon ko ninyo na ako'y kalinaw. Bahalag na yung makiglalis na ako basta ako na ko na problema. Bahalag na nga unsa mo diha unsa pa inyong gibuhat ako nagunahon na kay ngano man naa na ko'y kalinaw di na ko bubutang sa ako kasing-kasing nga mag-goal pa ko ninyo, mag-goal pa ko sa kong anak, bisan asa sila. Mag-goal ko, wala na ko nag-goal kay nga naman, naanak ko'y peace dia sa Ginoo. Because ang life na ko is, naana sa Ginoo. Wana mga tao, wana inungdan si Apostol Pablo, giingnan niya si Timoteo, sa 1 Timothy chapter 4 verse 1. Iyag yung gipasidanaan. Now the Spirit speaketh expressly, that in the latter time some shall depart from faith, giving heed to seducing spirit and doctrines of devils. May tabo gyud ni. So uling adlaw gyud nga ang espiritu nag-istorya gyud, nag-express gyud nga adunay mahitabo sa uling mga adlaw nga ang mga tao mubiya sa ilang pagtuo. Mao nang magbantay ta. Ayaw mo pagpa-deceive kay daghay na deceive nga nagtuo lang gyapon sila karon pero sa tubangan sa Ginoo wala na. Wanang gingon although they know God but in their words they deny Him. O sila tanan nakaila o kamo nakaila mo sa Ginoo pero ang inyong gibuhat wala ba na nag-deny sa Ginoo? Wala mga tao ngayon nakaila sa Ginoo pero tanawa ang ilang gibuhat kung sila gyud tinuod nakaila sa Ginoo. Kaya ang tinuod nakaila sa Ginoo mahinadlokon sa Ginoo.
Kabaw ba mo sa pagkadlok ako, pirti na kung hadlok ka sa Ginoo, anong may yung kulod? Wala ba din ko nahadlok na mo Ginoo? Nahadlok ko. Mao bitaw to katungwa na ko iwali, pirti na kung hadlok ka kay ngano man. Basta niya gikuha na sa Ginoo kung hunahuna about inipulong sa Ginoo. Wala na gyud ko tagay niya pag hunahuna sa pag-iwali. Ulo kung awit lang ko pwede, sayon naman ang pag-awit nga way hunahuna ba? Kung ano ang tao mag-awit lang, kaya na nato. With their mouth and lips. Ang problema rin ang heart. Kaya ang Ginoo may nakakita sa heart. Kung niya siya man gani ang muhatag nato o kanang pagkailan sa Ginoo, ingo pa niya sa Jeremiah. Ang Ginoo daw maghatag o kasing-kasing nga makailan ako. Ang pangutana diya, makaila ba ka sa Ginoo ka? Gitagaan ka kag kasing-kasing nga makailan sa Ginoo. Mabito na nga dunay pinili ang Ginoo sa mga tao. Pinili lang niya ang mga tao. Manang gingon ni Jeremiah sa chapter 24 verse 7, and I will give them an heart to know me, that I am the Lord, and they shall be my people, and I will be their God. For they shall return unto me with their whole heart. O mo na, ang Ginoo rin yung mga kasing-kasing kailan niya. Mabito ng mangayot na kanunay. Nga unta nga din ang Ginoo mailan na to. Kaya kung dili na ito na pangayoon, ambot lang, bisa pag magkanta ka diha, kaya man na, bisa wa ka kaila sa Ginoo. Dahil nga may wa kaila sa Ginoo, kamo, nakaila ba mo sa Ginoo? Ang Ginoo, number 1 is a jealous God. Ikadua, a holy God. Kanang jealous God, manang magsilos ang Ginoo kung lain ni mong simbahon kay ngano man. Siya gyud nagbuhat nimo. O sa na dito sa magtiayon imong asawa magsilos na nimo kay kung mangita paglain malipay pagkalain mo na magsilos mo nang Ginoo tag-iya sa silos mo na iyang gingon expressly gyud na nga matod pa niya in the latter days soling adlaw magbantay ta lain ra bang adlaw ron mo na nga ang mensahe nako karon sa inyo ingon pa dinhi sa Galatians chapter 6 verse 7. Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Iyagya po ng maani. Manang gingon ayaw mo pagpailad kung nga ang Ginoo gayod makiri kanang mabiay-biayan. Abi ninyo kaning tanang gisulti nga pulong sa Ginoo baliwala lang ayaw ninyo na himo ang mock. God is not mock. Dili niya biyay-biyay kung unsay gisulti diri sa pulong sa Ginoo tinuod ni. Mo na ayaw mo pailad. Tinuod ning pulong, balag mangilad abala nagdi mo mutuo sa magwawali. Ningon ang pulong katong miaging Domingo giinan ta mo nga din. Ayaw mo tuo sa mga propita, sa ilang mga dreams. Kaya ang Ginoo magatesting ninyo. Mo nang ang Ginoo nagtesting usahay nako. Testingan jud mo aning pulong sa Ginoo nga nadunggan ninyo. Mo nang ningon siya sa Galatians chapter 6 verse 7, be not deceived. God is not mocked. Kung unsa gani imong whatsoever a man soweth, kung unsa imong gitanom, kung unsa imong gibuhat, maani na nimo. Kung ikaw nangalagad sa Ginoo nga baliwala lang, maani na nimo puhon. Dili na ang Ginoo nga okay lang. Unang gingon tinud-ag yun ninyo pagpangalagad. Kaya nga naman ang Ginoo dili ni mabiyay-biyaya nato. Dili niya biyay-biyay. Kabaw mo sa nang meaning sa deceive? To cause, to accept as a true or valid what is false and invalid. Mo na ang deceive. Kung ikaw mudawat anang tinuod niya kanang tarong or valid niya pinaagi sa what is false and invalid. Himuuna nimong invalid. Gisulti na ang pulong sa Ginoo niya invalid na sa imo. Wala na nimo gi-valid yung kanang gitawag o kanang gihimong tinuod. Gihimo ng false nimo. Mo na na-deceive ka. Na-deceive na mo. Na-deceive na ta. Labi na nga diin ang Ginoo. Mo na iyang gisulti nga mao ka na ang tinuod. Mo bitaw na magbantay gyud ta. Kay nga naman
Unsay giingon dinhi sa Matthew chapter 24 verse 5, "For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many." Wana, kanang gitawag o kanang deceive, one of the sign of God. Makadeceive, kanang gitawag mutungha nga dinala ang ngalan. Gidala niya ang ngalan, dili nang gitawag og ikaw, wala, nagdala ra ba kag ngalan, nagdala tag ngalan. Dili ingon nga ang mga false prophet na, mga antichrist na, mga tao na nga nagdalag ngalan. Walang "For many shall come in my name, saying, I am Christ." Ako Kristohanon. Dili ingon ako si Kristo, ako wala mo nagingong Kristo, pero Christian mo. Mga Kristohanon mi, nangalagad pud mi, moingon pud ka. "And shall deceive many," ug nalimbungan ang tanan sa iyang pagka-Kristohanon. Sa verse 4, Jesus Christ said, "Take heed that no man deceive you." Pagbantay lang yun mo, nga wala gyud mangilad ninyo. Mao na kung gingon sa inyo. Kung sa inyong kabayan ako nangilad ninyo, wa ko'y mahimo, basta ang pulong sa Ginoo is tinuod yun na. Itistig ra na sa inyo ha. Munang gingon ako sa inyo at dumihaging Domingo nga. Ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw magtuo sa propeta, sa mga diviners o diviners. Kundili, the Lord will test you. Testingan na gyud mo sa Ginoo. Mga sama na ako, itistingan ko sa Ginoo. Wala nga dilit ang ingon tungkog mga tuan, kundili katong pulong nga giwali sa mga magwawali. Mutisting raman to na po, makaingong yun ko nga tinuod yun ang Ginoo. Muna nga kamo karon kini akong giwali, itis na rin sa inyo ha. Muna yang gingon din ni, God is not mocked. Kabaw mo sa nang mock? To treat with a contempt as a ridicule. Kanang imo ang gitratar nga kanang siyang, kanang tim pang gani, ay contempt, kanang gi-contempt nimo, disappoint nimo ba, disappoint siya ba nga murag unsa man ni tawanan ni murag kuan man ni murag giila nimo nga murag unsay tawag daghang kayo tawag nimo mo nang gi-contempt nimo nga kanang as a ridicule, kanang imo gyud nga murag ridiculous gyud ang imo ang pagkuan, kanang gitawag og kanang ridicule murag gikataw-an nimo, kanang ridicule, laugh, mock, shut down, murag gibaliwala ra gyud nimo. Mo na kining pulong sa Ginoo nga gibaliwala lang na nimo, mahitabo na. Mo na God is not mocked. Ayaw gyud na ninyo binuangi ang pulong sa Ginoo. Mo na pong gisulti ninyo. Mo na meaning sa ridicule, kanang nagkatawa, gikatawa lang ninyo, gibaliwala lang ninyo. Kanang moingon ang pulong sa Ginoo, hapit na mubalik ang Ginoo. Wanang giingon niya dinhi sa 1 John chapter 1 na. Ingon pa niya, kaning gibaliwala lang daw ba? Matod pa niya sa 1 John chapter 2 verse 18. Little children, it is the last time. And as ye heard that Antichrist shall come, even now are there many Antichrists, whereby we know that it is the last time. Dagan na may Antichrist. Wa ba mo kakitag Antichrist? Kung ikaw against ni Kristo, Antichrist ka. Nang uban dili na ganahan kang Kristo nga pagpangalagad, musampit na lang sila, aslo nga mingon sila nga ang Ginoo naminaw, although wa gyud naminaw ang Ginoo anong mga tao nga dili tininuod nga pagsampit sa Ginoo. Pwede na niya kay giprapisi man gyud na sa ulang adlaw nga sa diha musanay na gani mawali na gay ang pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan, wala na ang time nga ang Ginoo apit na mobalik. So naagyoy gitawag mahitabo nga ang tanan tao makailag yun sa Ginoo. Dili na ingon kay nakailag sa luwas na siya. Dili na makaingon kay gidawat niya si Kristo, luwas na siya. Wala pong giingon sa inyo ha, nga din ayaw mo pagpadisip. Kay may tabo gyud na. Muna ang iyang giingon kanang Antichrist, mga Kristohano na nga supag sa Ginoo. For example, ang Ginoo nag-ingon, si Jesus Christ mismo ha, nag-ingon si Jesus Christ mismo, alang kung ikaw Kristohano, kung si Kristo, mauna atong Diyos, kaya kitawag tag Kristohanon, mauna yung giingon ni Jesus Christ. Kung mag-ampo mo, sulod mo sa kwarto.
Unya kanang Sabat day gibuhat na para sa tao, dili ang tao para sa Sabat. Mo na iyang gingon nga diin kung ikaw musupak ana, anti-Christ ka. Against ka ni Kristo. Mingon ka nga, bitaw nagampo man ko bisan asa. Pero dili lagi na will sa Ginoo. Ang will sa Ginoo mismo klaro kayo, when you pray, enter into the closet room, and your Father will answer you in secret. Kanang wala gyud makakita nimo nga gitubag ka sa Ginoo. Wala ayo pagpakita nga magampo ka. Kay kanang mga nag-ampo sa gawa, sa corner, sa street, sa synagogue, gitawag na og hypocrite nga gibuhat sa mga parasiyo lag mga eskriba. Mo na usay ang tao na ilad, abi kay sigig ampo, nagsigig ampo, bisan asa bukaon magampo, matulog magampo, magpakita pag ampo. Mo nang gingon, although they know God, but in their work they deny. Kay ngano man na-deceive sila. Kaya nga naman, daghan manggoy magwali, dala ang pangalan sa Ginoo. O na mga false prophet, nga gitawag false Christ. Mana yang gingon sa 2 John chapter, o sa 2 John chapter 8 manino, isa raman ka chapter, matod pa niya, for many deceivers are entered into the world who confess not that Jesus Christ is come in the flesh. This is the deceiver and antichrist. Mo ni mga tao nga antichrist kanang ingon nga diin si Kristo wala nagpakatao, mutuo mo nagpakatao si Kristo. So therefore unsa man ang pagpakatao ni Kristo be kung nituo mo, unsa man din ang pagpakatao ni Kristo. Kahit kung wa ka kailan ang pagpakatao ni Kristo, wa ka nagkumpisal o wa ka nagsulti nga si Kristo naa sa flesh, unsay gibuhat niya sa diha nga naa siya sa flesh, unsa may iyang gibuhat? Namatay ug nabanhaw. Namatay siya aron ikaw maluwas. Namatay siya aron ikaw dili na mamatay. Kay siya may nagpakamatay, mo nang niani siya dinhi nga unod-non nga diin iyang gilukat ta pinaagi gayud mismo sa natural flesh. Mana kung dinhi mo na ikumpisal nga siya namatay, mo nang gingon antichrist ka. Supa kaniya kay ngano man si Kristo nagpakatao magpakamatay alang nimo, unya siya nabanhaw alang nimo. Mo na nga ang gilubong uban kang Kristo, mabanhaw pud uban kang Kristo. Kung si Kristo gilubong, dapat ilubong gyud ta. Unya mabanhaw ta, mausab ta ba? Mo na kung dili ka mutuwa na, di ka musugutan na nga mo na gibuhat ni Kristo, ang sa tawag nimo deceiver ka and antichrist. O na nga, ayaw mo pagpa-deceive mo ni ang last, the final message na po sa inyo. Ha? Wala na po kabalo kung usa pa, iwali na po sunod Domingo ninyo. Kasi dahil sunod Domingo, ang Ginoo mububo na sa iyong espiritu, aron kita ilisan na nitong lawas, nga di madunot. Watay mahimo, magpaabot, mora man atong gipaabot ba, in the twinkling of an eye, aron din nila mahadlok ni mga butang sa kalibutan. Mamupatay na ito, ilabi niya mga nahitabo na ang mga sinugdanan sa gubat. But not the end is not yet ingon pa ni Jesus Christ. Only kana sign lang na. Ingon ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 6. Let no man deceive you with a vain word. For because of the things cometh the wrath of God upon the children of disobedience. Ayaw gyud ninyo tuguti nga adunay tao nga maglimbong ninyo pinaagi sa kawang lang nga pulong. Aba mo sa kawang na pulong, kanang gi-entertain lang mo, gi-comfort lang mo sa mga pulong aron makapadayo mo simba. Nga wa gyud mo gusuti nga unsaon gyud pagpangandam ang Ginoo hapit na mubalik. Manay nungdan niining butanga ang kapungot sa Ginoo moabot ngadto sa mga disobedient kay ngano man wala man nila buhata, na disobey man nila kay wa man sila kabalo unsay buhaton nila kay ngano man doon naman nag-deceive nila tao sa vain words kanang kawang lang nga mga pulong.
O bitaw na ningon ang Ecclesiastes si Solomon. A preacher should a fine words, a acceptable words ba? Mangita ng kanang acceptable kay dili tanang pulong nga giwali sa imo is acceptable nimo kanang imong yung buhaton. Naay mga pulong nga pwede dili nimo buhaton, paminawon lang nimo bilang na sila nag-entertain. Nag-remind. Wala gyud niya giwali ang gitawag og kanang correction, instruction and reproof. Dapat ang magwawali is mubadlong yun na, mukorek yun na, mu-instruct na. Dili lang kay ingon, higugma ka sa Ginoo, hantod karon padayon mo. Dili lang kay ingon nga din, magwali lang sila nga ang Ginoo gayon, nagtan-aw nimo, naglantaw nimo. May numdum ko ka ng mga sa mga Kristiyanon ba, labi na mga leader, mga pastor nga doon ay mga mensahe diya sa Facebook nga din. Puro challenge, pero ambot kung gibuhat ba nila sa ilang simbahan ang pagpanudlo nga din, ang pagpangandam sa katao. Kaya doon na rabay mahitabo sa kalibutan, saon na lang. Doon na nga ako, gitudlo na ako ninyo, di na po paningnon sa Ginoo until the twinkling of an eye, madawat na ko, wala po'y mahimo ninyo, maunang yung ang Ginoo dili ninyo mabiay-biay. Mabito na nga din, ang mga pulong nagpahinumdom na to, walang giingon, be not be deceived. Let no man deceive you. Ayaw mo pagpailad. Ug ayaw tuguti adunay mangilad nato. Pinaagi lang sa mga kawang nga mga pulong. Nga dili lang kay muadto ka sa simbahan, maminaw pulong sa Ginoo. Nga hangtod pag abot sa katapusan, wa day kay mahimo day. Nahimo na lang Ginoo ang tawag kag ang kapungot sa Ginoo naani mo kay ngano man disobedience ka kay ngano man. Nahimo kang disobedient kay wa man katudloy yung sa imong buhaton. Igora man nga din papadayunon lang kag worship sa Ginoo adto simbahan. O bitaw lang nagsulti ko ninyo ayaw mo pagpailad. Hinuon ako sa tinuod lang wa ta mo ilara kung kamo giilad nako nangilad pud ning pulong nga akong ipadayag ninyo kay puro pulong sa Ginoo akong ipadayag niyo. In Roma chapter 1 verse 18 yung pa ni Apostol Pablo, for the wrath of God, ang kapungot sa Ginoo is rebelled from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Muna yang gingon, ang kapungot daw sa Ginoo gipadayag gikan sa langit ngadto sa mga dili Dios nun o dili mga matarong sa mga tao nga nagkupot og kamatuoran og nagbuhat og unrighteousness. Naa kay kamatuoran pero ang pagbuhat nimo sa kamatuoran unrighteousness. Mo bitaw nang kinahanglan mo adto ta sa righteousness. Mo nang name of Jesus Christ, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kay unsa man ang righteousness kana gayon tinuod nga angay natong buhaton sa pagpangalagad sa Ginoo. Kana tinuod yun nga pagsimba ba? Dili lang naa kay word of truth. Unya, di ay dili day tinuod to. Deceive na na. Wala giingon nga bakak na. Wala nagtudlo ko sa inyo ang unsay righteousness. Ang righteousness diya sa tubangan sa Ginoo nga i-honor nato ang adlaw. I-glorify nato ang balay. Through our thanksgiving to God. Kanang paghatag nato pasalamat diya sa Ginoo sa tanan kaayo niya sa tibok semana. Pareha nako mo nang walig ko manong wanig ko mo nang nangayo ko sa Ginoo kay maayo kayong ginusa ko kinabuhi. Mo nang mingon ko Lord dili gid ka ingon nga dili tinuod jud ka. Mo nang nga nagila ko kanang tanan na hitabo sa kuha tungod na sa Ginoo. Giila na ako bisag gamay lang mga butang di gyud kumingon nga dili ni ibuhat sa Ginoo, dili ni tuyo sa Ginoo kung ikaw nanarbaho tuyo na sa Ginoo. Ang Ginoo mo nagtuklod nimo ana manarbaho ka, ang problema na kung ikaw madisip ana imong trabaho. Mo bitan ang giingon sa binat be deceived, basig na deceive mo anang trabaho mo na makalimot nga ang Ginoo apit na din mo balik. Basig na deceive na mo wa mo kabalo nga di nagpaabot at dire og twinkling of an eye. Diri ra ibobo sa Ginoo ang mga tao nagpaabot mo ninungdan ang pulong sa Ginoo ningon si Apostol Pablo pabilin kamo sa Jerusalem. Kanang Jerusalem mo nang simba, the place of worship. Pabilin mo diha kay I will pour out my spirit upon you.
Ibubo niya ng espiritu kanang pag-change sa atong lawas ngadto sa spiritual body. Aduna tay physical body anto sa spiritual body, although body gyapon na pero spiritual na. Nga mao kani ang pulong sa Ginoo nga diin mo ni atong pagabuhaton kanunay. Kuno yang gingon, ang kapungot daw sa Ginoo gipadayag ngadto ni atong mga tawo nga ungodliness. Kanang dili Diyos nun o unrighteousness, kanang dili matarong gulo nagsimba ka pero unrighteousness. Sama sa mga parasyo mga eskriba. Tanan mga parasyo mga eskriba giingon diri ni Jesus Christ, they do not know the way of righteousness. Wa sila kabalo sa dalan sa pagkamatarong. Ang ilang unrighteousness, mao na ang ilang righteousness. Mao na nga kita, mangita ta, mao na ningon si Jesus Christ, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Anong righteousness? By faith. Anong pagtuo ba? Kaya sila, nagbuhat sila og righteousness tuod sa pulong sa Ginoo, sa law sa Ginoo, pero wala nila sa ligi. Murag gimbak lang nila na ba, gikataw-an na nila ba. Muna nga kamo kita karon. Ayaw ninyo tuhoy nga ang Ginoo is makirir. Makirir. Kanang mabiyay-biyaya na to. God is not a mock. Kung unsa imong gitanong, mao gina inyong aningon kung sa inyong gibuhat. Sa Colossians chapter 3 verse 6, ingon ni Apostol Pablo, for which things seek the wrath of God cometh on the children of disobedience. Kaysa unsang butang ang kapungot sa Ginoo moabot gyud na ni atong mga anak nga gitawag og disobedient. Unsa ang pagka-disobedient nila nga wa man sila tudloi, wa man sila correctioni, wala man sila instructioni, wa man sila gibadlo, wala man nang gireproof. Mabito na all scripture is given by reproof, by correction, by instruction. Kay wa may mga instruction. Wali man lang about sa gugma sa Ginoo, kung ang Ginoo napakamatay, ang Ginoo nagpalasan sa krus, ang pagluwas nimo. Unya, maoro to. Wala gyud giwalay kung unsay buhaton nato kay si Kristo nagpakamatay. So din, unsa matong buhaton? Atong tuuan, unsa nato pagtuo? Unsa may buhaton nato nga mutuo ta? Mao nang giingon tahuro nato ang Ginoo, gimayao nato ang Ginoo. Mao na iyang giingon, mao na kilong adlaw ni ipakadako na sa imong kinabuhi. Kundo naman kay mga unong kaadlaw, ilahi, yun ni ilahi. Ayaw na mo pag-mention og mga butang, samtang muanhi mo dinhi. Do not mention ini. Matod pa niya, ang Ginoo daw, maglagot atong mga mag-mention gani karong adlaw. Kaya nga naman, dili niya gusto ang iyang himaya, karong adlaw, mahadto sa uban. Wala kung ikaw tinuod iya sa Ginoo, ang tama gyud ang righteousness pagkabuhat nga kining adlaw ni ayaw mo paghisgot og business. Pwede ko makahuman ka siguro halad sa Ginoo. Pero ayaw lang gyud na sunod sikan pag humana mo diri diha ta mo hisgot. Kung mahimo ikaw pagmatag sayo, una-una gyud nga this is the day that the Lord has made for you, for you. Mo ni adlaw, mo ni yung gihatag nato nga bilang kita iya sa Ginoo, alang sa mga anak sa Ginoo kining adlaw ni gihatag yun ni aron kita makapahulay unya kanang pahulay dia sa Ginoo o sa tuwa di muday kita sa Ginoo kay mo na yung gihatag nato kay siya nagbuhat nato. Mano yang gingon kanang gitawag kanang deceive, one of his sign in his coming. Many will deceive by false prophets if there were possible. The very elect mo naging sa Matthew chapter 24. Wani gyud ang mga deceiver. Nya daghang gyud ma-deceive mo nang tamang gitong gingon ni Jesus Christ. Gamay ray nakatultol sa dalan padung sa langit. Ayaw na mo ingon nga daghan. Gamay ra once nga nasulat na ang pulong nga gamay ra. Naamang gani giingon o sa matuntuan ang gamay ra o katong wa gyud makahimo. Ambot nimo pasabot ato lang tong binuangan tong pulong nga dagay na ning kamot apan dili makahimo. Kay kontra anang giingon ni Jesus Christ gamay ra ang nakatultol sa dalan padung sa langit. Moingon kita tanan. O sa may buot pasabot na to ato lang binuangan ang gisulti ni Jesus Christ. Sa ato pa binuang ng giingon sa Ginoo gamay ra may pawa na nagisulat ng gamay kung daghan man lang.
Mao bitaw nang ayaw mo pagpadisib mo nang wingon ko ninyo gamay ra iwali ning gamay ra aron man ikamot ang tao nga diin sa kagamay unta pangayo sa Ginoo nga ikaw usa. Maura na tuyo gid sa Ginoo kung ikaw willing gid mo atog langit. Dili lang kay ingon pangkuan lang ta diha kay ang Ginoo ra ba dili ra ba kung sa imong gitanong mao gid imong anihon. Wala ang gusto sa Ginoo nganong gisulti niya aron man ikamot gid ang tao nga mangayog yun sa Ginoo. Muna ibot pasabot, huwi mo na basaw ng tibok nga gitawag sulat sa kasulatan. Muna iyang gingon din sa 2 Thessalonians. Aduna gyud may tabo, di ba gisulti ninyo na ako, gisulti na ako na sa inyo ha. Tanang mystery nga mga tao na-deceive manggod. Adunay mystery nga mahitabo. Kanang mga tao mga nalaglag. Ayaw ko ina nga dili mo malaglag bisan kamo bisan kita. Basta ang gingon sa Ginoo mo nang pasalig ni Jesus Christ. Bisan duha kun tutulo magaygot sa kung ngalan naapo ninyo. Pasalig na sa Ginoo kay ngano man nahibaw gyud ang Ginoo nga din mahimo na lang tulo. Mao na maning kamot nga dili ta mahimong tulo. Mahimo tang iya sa Ginoo nga napulo ta ka buok. Kaya nga naman, naisulat naman na. Walay malaktawan ini. Walay buot pasabot sa Ginoo nga dili na mahitabo. Bisan pa kanang dat o kam, mahitabo gyud na. Mao na ako mahimong ko ninyo. Kung kamo gyud gusto mo atog langit, padayon gyud mo, paningkamot mo, ayan mo patanaw na yung bana, yung asawa, yung mga anak. Tanawan yung kagalingon kay moabot ra gyud ang panahon nga din ang kapaitan moabot kay nga naman. Sa tinuod lang ang Ginoo manimalos. Adunay kapungot ug adunay silot. Tulo na kabuka. Manimalos siya pinaagi kanang gitawag og Great Tribulation. Ibubo niya ang kapungot kanang gitawag og 1,000 years na. Samtang ang mga tao iya sa Ginoo tuwa sa Mount of Eli within 1,000 years ang mga tao nga dili iya sa Ginoo magpuyo sa kalinaw kay nganuman ang accuser o si Satanas iibutang man dito sa butong lispit within 1,000 years. Pagkauman daw sa 1,000 years, ma-expire na. So ano na ang o si Satanas buya na aron agdahon na po niyang tao aron makigubat kanang nagpuyo sa Mount of Olive which nga kanang gingon niya nga New Jerusalem aron tuman na katong last nga kapungot sa Ginoo nga sunugon ng kalibutan aron moadto na ta sa white throne judgment. Unang gingon nga din lalim ka ng 1,000 years samantalang ikaw diri di ka kaabot og 60 years magluya na ka. Pero kung ikaw iya sa Ginoo even the gray hair basta bisan pa daw ka nang mamuti na naimuhang buhok mo gray na imong buhok ang Ginoo kauban ng gyapon nato. Una nga sa kabutang nga din padayon yun mo himaya gyud ang Ginoo dili sa panimalay niya aron ang inyong kusog magpabilin kanang the joy of the Lord is our strength. Mo na nga ako antud karon kusgan ng yapon ko. Glory to God tungod kay ngano man mahimot man Ginoo kung ani ko diri simbahan kay magwali man ko kinsa may muwali day ninyo kung wala ko watong dako ko kalipay nga Ginoo nagatag og mensahe nga kinahanglan ayaw mo pagpadisib. Tuhuin ninyo pulong sa Ginoo. Wala yang gingon diri sa Thessalonians, 2 Thessalonians chapter 2. Magsugot na sa 3. Although gibalik na ako ni pero ako naning ipasabot ninyo. Let no man deceive you by any means. Sa bisag unsa lang buot pasabot. For that day shall not come. Dili usa moabot ng adlaw na, dili na unsa may moabot. Anong pagbalik sa Ginoo? Gawas except there come a falling away first. O ayaw mo pailad. Muuna gayod ang falling away mga tagak gyud ang mga Kristohanon. Mga wala gyud, mga hulog gyud. First gyud na. And that man of sin be rebelled o ganang tao sa sala mapadayag na wa mo kay lakin sa gay tao sa sala kanang gitawag og ganang the devils the Satan
the son of perdition. O makita nimo ng son of perdition, kisa man ang son of perdition, mga Kristohanon nga malaglagay, diya na nimo makita except pulling away first, kay mawala na gyud na sila. Una may tabo nga matod pa niya kinsa maning mga gitawag og kanang i-reveal ning man of sin o kaning son of perdition. Kanang son of perdition katong mga dili mo tuo sa pulong sa Ginoo, nga matod pa ni Apostol Pablo sa verse 4, who opposite and exalted himself above all that is called God. O maning man of sin, kung kinsa na ganito ang muani dinhi nga diin sila o siya mag-exalt sa iyahang kaugalingon nga opos sa Ginoo above all that is called God, kanang gitawag opposite siya ngadto sa Ginoo nya mag-exalt siya sa iyang kaugalingon, or that is worship nga kanang gisimba nato ba, so that he as God ingon nga siya kuno Ginoo seated in the temple of God, naglingkod sa templo sa Ginoo sa mga kasimbahan, showing himself that he is God, magpakita na siya nga siya daw ang Dios. Mo na gitawag og Antichrist, kanang simbahon sa mga tao nga din magpasimba siya. Unya usaw man niya pagpasimba sa mga tao, dili mo ka pamaligya, hindi mo musimba nako, wa mo'y marka. Mo na siya kanang man of sin. Remember ye not, ingon pa ni Apostol Pablo, that when I was yet with you, inumdumin ninyo sa diya nga naapa ko ninyo diya, I told you these things, gisultihan ko kamundaan ini. And now ye know what withholdeth, that he might be revealed in his time. Kung sa may nakapugong kaniya nga aron ipadayag siya niining taknaan Verse 7, for the mystery of iniquity that already work, kay ang ministeryo o kahibugnan nga kadautan nagliok naman only he who now let it will let him. Usa na lang kagamay nga diin siya gayud gilangan pa until he be taken out of the way. Hantod nga siya kwaon nang gyapon siya ang dalan. Kung imo ning una-una kining nag-exalt sa iyang kagalingon as God, naglingkod sa simbahan sa Ginoo, ang Ginoo nag-ingon nga kani daw kuno gipugnan usa sa Ginoo. Unya moabot ang panahon nga moabot siya diri, kwaon nagyapon ni sa Ginoo, ang Ginoo nagbuot ana sa iya ha. And then shall that wicked be revealed, ug sa diya ang daotan mapadayag na, from the Lord shall consume with the spirit of his mouth. Ug diya sa Ginoo iya nang ut-uton pinaagi sa espiritu sa baba sa Ginoo and shall destroy with the brightness of his coming. O kanang nagpailang nga siya Diyos kuno as God, naglingkod sa trono, nga matod pa niya, i-consume na, ut-uto na siya, pinaagi, or sunugo na siya, pinaagi sa gitawag og espiritu sa baba sa Ginoo, og laglago na siya, pinaagi sa pagbalik sa Ginoo. Mahuman na, kung munang gingon, dunay falling first away. Kung saan ang falling first away, kanang great tribulation, kanang markahay, makita ra gyud nimo ang mga tao, wala nga magbantay lang mo, ayaw mo pagpa-deceive kay una mo ani si Kristo, mahitabo gyud ning falling away first, mga tagak gyud. Wanang gingon uyugon ang kalibutan aron mabilin tong dili mauyog. Ang dili mauyog katong nakasulod lang sa kingdom of God. Unya dili makakasulod sa kingdom of God kung dili ka ilisan. In the twinkling of an eye mo nang magpaabot ta diri sa simbahan, nga hangtod pag-abot sa espiritu nga din ibubo sa Ginoo nga ilisan na nitong lawas. Nga within 42 months nga kita dili na ta mahadlok bisag naapay gitawag og marking. Kay nga naman ang Ginoo ra mo safety nato. Ayon ang pangutana aso budad sa Ginoo basta mao na iyang Ginoo. Nga din ang mga tao gikan sa Ehipto gipagaw sila wa sila kablaw asa sila dalon. Dito dai sa wilderness dito ang Ginoo pakaon kanila within 400 years o 40 years. Mao sa nagingon sa Revelation sa diha nga ang dragon ni ani na diri ang mga babae kanang ang babae nga diin talianak na kay gukuron man sa mapintas nga manap waon sa Ginoo tagaag og kanang pako nga moadto siya sa gitawag og wilderness nga kanang place sa Ginoo, lugar sa Ginoo. Mo nang gitawag og bisag naa kadri ang imong lawas di naman na madunot o dili naman na
mahadlok sa kamatayon, mo na niyang gingon, wala na mahimo ang tao sa imuha. Mo na itong gipaabot, mo na niyang gingon din. And then, even him whose coming is after the working of Satan with all power and sign and lying wonders. Mao kani ang moabot diri kanang gitawag og man of sin. Bisan pa niya na sa iyang pag-ani dinhi, buhat kana ni Satanas og ang gahom og ang ilhanan sa pagpamakak nga din mahibong ang mga tao. Anang may kaingon siya nga di man ni mao ang Ginoo, dili man ni mao gisulti sa Bible, kay lahi naman pud yang isulti. Mo na ang mga tao nga wala na siya na ilisan makakaabot ini, mo nang makahibaw sila nga kani gayod is lying wonders kanang matag pa niya nga naay gikuan nga mga pulong nga dili nila madawat kay ngano man nadawat naman nila ang tatong pulong atong una sa Ginoo pero gibaliwala lang nila mo na nga gipabati sa Ginoo nga din mo nang magmahay na ka, magbasol na ka, magbuol na ka. Kay ngano man nakahibalo na gud ka, mo nang naipulong giingon dito nga din mas maayo pa daw ang tao ang mahibaw sa pulong sa Ginoo. Kay wala ikasulti pero kanang tao mga nakahibalo na sa Ginoo, mo nang giingon persecution na na. Mo nang magbantay lang kita ayaw gid pagpadisib. Nga naman ningon man siya diri and with all deceivableness, kanang deceivableness ba kanang ang sadya sa tanan nga pagpangilad of unrighteousness sa tanan dili matarong in them that perish ngadto sa mga tao mga laglagay because they receive not the love of the truth that they might be saved. Nga naman wala man nila nadawat ang gugma sa kamatuoran nga unta sila maluwas. Muna kundi ninyo madawat ang gugma sa kamatuoran, mo nang giingon nga din moadto gyud mo sa kalaglagan, mo nang gitawag with all deceivableness and unrighteousness in them that perish. Yato lamang mga malaglagay mo na kakinsa maning mapuling away first. Katong mga man of perdition, perish, kanang perdition malaglag, kanang perish malaglag po na. Mo nang niingon siya gani sa John chapter 3 verse 16. Memorize pa mo ana. For God so loved the world, He gave His only begotten so that whosoever believeth on Him should not perish. Pero katong mga perish, mao na ang mga unrighteousness o katong deceivableness, katong mga nalimbungan. Mao ni ang mga malaglagay. Kay ngano man, because they receive not the love of the truth, that they might be saved. Wala nila nadawat ang gugma sa kamaturan. So ang pagkaingon nga wala nadawat ang gugma sa kamaturan, kay wa man nila higugma ang kamaturan, wa man sila nangitag kamaturan. Mabitaw na nga itong unang panahon sa ila sa Israelite, nawala ng kamaturan mo, hinungdan ninyo siya, pangitaan ninyong kamaturan. Mo na kung ikaw mo mga lagay sa Ginoo, pangitaan kamaturan. Ayaw mo pagpailad. Unsa magiging kamaturan sa itong pagpangalaga diri karon. Ang tinuod yun nga, kamaturan nga gingon sa Ginoo sa Biblia, life. Dili ka mamatay. Hantod moabot ang time nga ilisan ka. Aron dili na ka mahadlok sa kamatayon kay ngano man in the twinkling of an eye ang Ginoo magalaglag sa last enemy niya which is death. Mabitaw na itong unang pang panahon ang Ginoo nagsulti na niya kang Moses ningon siya heaven and earth and is a witness that God said life and death, life is blessing and death is curse. Muna tanan nga matay gitunglo. Mao bitaw na ako moingon gyud ko sa tinuod lang. Wa ra bay isog mo